Nay tulo ka klaseng description lang sa tao sa kalibutan ug atong tan-awon kung asa nabilong ang imuhang kinabuhi nining tulo. Welcome sa atong devotional kini si Pastor John Encargas. If you have your Bibles, palihog open sa iyong Bible sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned. Now, first of all, ang unang klaseng tao nga gi-mention sa Bible, gitawag silang mga natural man. Ang mga natural man mo ni sila mga tao nga wala pay relasyon sa atong Ginoong Hesus, wala pay kabag-uhan sa kinabuhi, mo na ang natural man. Mo ni sila mga tao nga wala pagyud naka-encounter kay Jesus Christ sa ilang personal nga life. Mo ni mga tao nga luwasunon pa, kinahanglan pang sangyawan sa maayong balita. Ingon ana bay mo kinabuhi karon, unta no dili no, wala unta ka nabilong sa natural man, unta din hita nabilong sa ikaduha nga klase nga tao. Ara sa verse 15, but he that is spiritual judgeth all things, yet he himself is judge of no man. For who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Now, ikaduhang klaseng tao kay gitawag sa Bible og spiritual man. Ang spiritual man usa ni katawo nga saved na, nakadawat na kay Jesus Christ, ug ang iyang life nasa spiritual gyud nga state. Kana bang si Christ ang center sa iyang life? Usa ni ka klase nga kinabuhi nga nagkinabuhi gyud ka para sa Ginoo. Mas aware ka sa mga spiritual things, mas aware ka sa mga butang nga ikalipay sa Ginoo. Aton tagaan og practical ni nga description, usa ni ka life ba nga active ka sa church, active imong prayer life, active imong Bible study, nag-share ka sa good news, usa ka life bitaw nga ang imuhang joy, ay imuhang kalipay naa diha sa buluhaton sa Ginoo. So more on naka-focus ka sa mga spiritual nga mga butang ug dili sa mga material o fleshly nga mga butang. Usa ni ka Kristohanon nga faithful sa Ginoo, obedient sa Ginoo, nagkinabuhi para sa iyahang kabubuton. Unta ina naning mong kinabuhi no, dili man ta perfect pero naning kamo ta ba pag kinabuhi para sa Ginoo. Now, ikatulong klaseng tao na dinhi sa 1 Corinthians chapter 3, ambak ta sa next chapter verse 1. And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. So ikatulong klaseng tao dinhi gitawag dining Paul og carnal. So sa tong una, natural man, mga tao nga wala pay relationship kay Jesus Christ. Number 2, ang spiritual man, mo ni siya ang tao nga nakadawat na kay Jesus Christ o ginagkinabuhi para lang yun kay Jesus Christ. Faithful o obedient, Christ-centered nga life. Ikatulong klaseng tao kining carnal man. Ang carnal man gidescribe dining Paul ingon siya sa verse 2, I have fed you with milk and not with meat, for hitherto ye were not able to bear it, neither yet now are ye able. So ingon si Paul, ang mga carnal di ay nga mga tao, muni sila ang mga Kristohano na nakadawat na kay Jesus Christ, pero nagkinabuhi nga worldly, nagkinabuhi ba nga immature or baby pa diha sa Ginoo. Mga Christians ba nga wala kayo nakagrow, wala kayo nakatubo, wala kayo nila nakita ang ilang potential as Christians or as children of God. So mo ni mga Kristohanon, kung tagaan natog practical nga description, mo ni sila mga Kristohanon ba nga talagsa lang mosimba, o kung mosimba man pod murag ipalabay lang sa pikas dalunggan ang nadungog nga mensahe. Mo ni sila mga Kristohanon nga walay goal sa ilang Christian life, kanang focus lang kayo sa pagpangitag kwarta, focus lang kayo sa mga material nga butang, murag nga atong spiritual life murag sa mahinumduman lang bitaw. Unlike sa spiritual man nga naagid siya desire, naagid siya goal nga mo succeed gid siya sa iyang spiritual life. Pero ang carnal man, wala kayo kay tinguha nga mo grow ka spiritually. Wala kay pagpakabana sa iyong Bible study, wala kay concern sa mong prayer life, wala kay concern sa pagsimba. O siguro mo simba lang po sa hita para panalanginan sa Ginoo financially, no? So more on nag-focus ka sa material o worldly nga mga butang. Asa ka kanining tulo ka klase nga tao, na baka sa natural, spiritual, or
carnal man. Kung natural man pa ka, wa pa ka idea ba aning gipanghisgutan ako unsa maning spiritual, unsa ning carnal, wa ka idea pa nini. Kung napaka sa natural nga man nga state, please no, i-consider ni siya. Dapat yun makadawat ka kang Ginoong Hesus o pangitag someone nga maka Bible study nimo. Pwede ka mo contact nato for Bible study and prayer, and then aron mag-guide ka diha sa Ginoo. Kung spiritual man, naka-praise the Lord, padayunan na siya, and then dasigang uban nga kinahanglang dasigon. Kung carnal man pud ka o sa ka-Christian nga worldly Christian nga wala kayo may grow sa iyang Christian life, please himo ang goals imong kinabuhi nga mo grow o mo mature ka diha kay Christ. Kay dili nimo makita ang tinuod nga joy o satisfaction o meaning sa pagka-Kristohanon kung dili gyud nimo seryosoon pag-alagad ang Ginoo. Hangtod dili ka mo mature diha kay Christ, dili no makita ang tinuod nga joy sa usa ka Kristohanon. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa mga words unta Lord nakahatag ni movement, move Ginoo, nakahimong tanig impact action sa mong life Ginoo. Now we need to grow. Kinahanglan mi Lord mi grow kung mga carnal pa man mi Lord. O kung naman din ni Lord ang natural pa Ginoo nga man, please himuan tani nga conviction sa iyang heart, i-desire niya si Christ sa iyang kinabuhi. In Jesus name, amen and amen.